Wow, nagbrigada na ang mga mama sa akong daycare. So good na sa ni klase. Mama sa mga plato kay nagbrigada ni karong adlaw. So good na sad ni sa klase. Ayo sa mga parents, mama o mga papa nga ni adjud tabang jud nako diri og limpyo sa ako ang eskwelahan sa daycare. So daghang kay salamat ninyo sa inyong pagbrigada karong adlaw. Ug kaninyo sad nga mga kanunay nagsunod nako, daghang kay salamat kaninyo sa inyong pag-uban kanunay sa akong mga video. Manghinaot ko na adjud mo kanunay mo like ug mo follow ug mo share mo sa akong Facebook page. Thank you. Bye bye. God bless. I love you.